Patay taas gid kay kang tawag Pads kay ako naman gi-focus ang mic. Kasi gagamay dutay na ako. Ano yun? Sa ngalan sa atong Diyos na labing gamhanan, ang hangolay katapusan, na mao'y magbubuhat sa tanang mabutan, o pinagi kaniya ang tanang mabutan, nag-exist, makita o dili makita. Niningtag na sa kagabiyon, akong itunol akong dakong pagtahod o pagyog ko. Kaninyo, mayong gabi kaninyong tanan, ganitang kong niininyo maong Bible study, kung prayer meeting. Akong i-recognize, i-acknowledge ang presensya sa akong Papa. Kung sab nga i-acknowledge ang presensya ninyong tanan, labi na sa akong kauban, Bishop-elect Abilino Kaangay, General Advisor Ninong Jimmy Fuentes, Ninang sa tanan, mga uyuan ako, ugangan, Pastor Apollo, Robinson Nagpaluyo, mayong gabi kaninyong tanan. Ang akong tema niningtak na sa kagabion mga igsoon, kining gitawag nato, the 1,000 years. Ang tawag ani niya sa karon nga mga panahon, ginganlan ni siya millennium. Minsan millennium, 1,000 siya. Kaysa una, 1 million ang edad sa kalibutan, pagbuhat niya din niya, ang kanang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Sa to pa, ang pito ka adlaw sa Dios, kung atong i-convert dito sa 1 Pedro, ang isa ka adlaw sa langit, isa ka na kalibo din sa yuta. Sa to pa, kung atong kanon, sa adlaw to sa Ginoo, sa pagbuhat niya sa kalibutan, pito na siya daan ka adlaw. 1,000 years na pod, hangtod mo miabot si Kristo ang iganlan nato nagserka o sa gitawag nato og before Christ or Christ existence or CE. So, ang sa una is gitawag nato og descending, gikan sa 1,000 padulong sa 1. Karon ascending na pod gikan sa 1 hangtod sa how many years kanang gitawag nato 1 to 1,000, 1 to 2,000 ana mo na iyang descending siya. Ascending siya sa pagkakaron. So, niini mga igsoon, sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo o sa atong Dios nga manluluwas, ang tao ang mga tao kuhaon niya gikan sa yuta padulong ngadto sa langit. Mao na siya mga kaigsuonan. Ato ka ng pamatud-an o mabasa sa 1 Tesalonica Kapitulo 4, versikulo 16, ug nagpamatuod kini og nagaingon, unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unsay unang banhawon o kinsay unang banhawon mga kaigsunan sa panahon sa second coming ni Ginoong Hesukristo? Ang unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Mo kana mga kaigsunan. Kung mamatay ta, kay lawas na mata ni Kristo, klaro kita nagtuo ni Kristo. Diba? Munang makabatong tagkadaogan sa atong kamatayon, sumala sa Pilipos, Kapitulo 1, versikulo 21. O sa Kolosas 1, 18, siya man ang unang gibanhaw sa mapatay, aron siya maguna sa tanan, busa, pagabanhaw niya, ang angay usab ng pagabanhaw niya, sumala sa 1 Kapitulo 24, versikulo 25. Ingon niya na usab ang nahitabo mga kaigsuonan at this millennium. At the time of the second coming of Christ, sa panahon nga mobalik ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, ang mga daotan mahimong mahadlok mga kaigsuonan. Mabasa na nato sa Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 16 nga nagaingon kini mga igsuon.
nagpanawag sila sa mga bukid o sa mga bato na tumpagi o salipdi kami gikan sa mga mata sa naglingkod sa trono o gikan sa kapungot sa nating karnero. Kay miabot na ang dakong adlaw sa iyang kapungot o kinsay makasagubang niini. Ingon niya na ang may tabo mga kaigsunan. Sa umabot ng panahon, labi na dili ka nagtuon ni Ginoong Kristo o wala ka sa pagtulunan ni Kristo, mahimong mahadlok na ka, magkaadlok na ka. Kaya nga no, una kong gisakmit, una kong gibanaw ang katong mga nagtuon ni Kristo. Naana ka, lawas ka ni Kristo. Siyempre, paghikli na dito, ngadto sa langit, ang katong mabilin, mga hadlok na siya. Kaya nga no, oy, paano ba? Ganun na, mga lisang sila. O hangtod nga, dili na sila maulaw siya. Gusto sila nga, dili na, dako kayo nga, mahitabo, nga dili na nila madawat ang kining kasilaw. Kaya nga no, wala man nila gidawat, samtang naapa giminsahe ang matuod nga pulong sa Dios. Unsay may tabo sa mga liderato ning kalibutan nga nagbuhat og daotan mga kaigsuonan. Ang may tabo nila, maigo sila sa kasilaw sa Dios ni Ginoong Jesucristo. Pagkaigo nila sa kasilaw sa ni Ginoong Jesucristo, mamatay sila usab pinaagi sa espada. Inigbalik niya. Mabasa na nato sa 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 8 mga igsoon. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 8 o kini naga kanayon. Unya ang taong yawanon muani og pakyon siya sa Ginoong Hesus. Pinaagi sa huyop o kasulaw sa iyang pagpadayag. Huyop, dayon, o kasulaw sa iyang pagpadayag. Diya siya. Kaya no, ang mga taong daotan, naghimo ba na sila sa panahon nga, ana na sila naghimo sa gitawag na to, naaman sila sa kangit-ngit. Siyempre, masulawan din sila. Tungod kay ni Ana, mapatay siya, pinaagi sa espada. Kadtong mga leader niya, dayon mga kaigsuonan, ang uban usab nila kay mamatay usab sa espada. Mabasa usab nato sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 21 nga nagaingon, ang ilang kasundaluhan gipamatay pinaagi sa espada, nga migula sa baba sa nagkabayo o gipangaon sa kalanggangan ang ilang unod. Hadluka dahil sa iyong ana dahil, no? Labi naaka sa dili pagkamatinuohon sa Ginoo o dili ka nagmatinuohon diha sa pagkahimo nimong lawas ka ni Kristo. Since ang mga matarong bayawon man ngadto sa mo ascend man sila, kanang gitawag nato kung ascend kimikal na siya. Ascend man sumupan siya, ibayaw, isakdaw ngadto sa kalangitan mga kaigsunan, ngadto kauban sa Dios. Ang mga daotan, mapan siya, kining ni ang iana nga time, wala na sila ikapuyan. Mabasa nato sa Jeremias kapitulo 4, versikulo 23, mga igsoon. Jeremias kapitulo 4, versikulo 23. Nagayon, unya mitanaw ako sa yuta, wala kini hitsura o porma, mihangad ako sa langit o nagnit-ngit lamang kini. Uyaw dahil kay mga kaigsunan, kung dili ka kanini ang nagtuo sa atong Ginoong Kristo, o di ka matawag nga lawas ni Kristo, nga luwason ni Kristo, mabot panahon, ngit-ngit gyud kayo ang imong kinabuhi. Ngit-ngit gyud kayo. O panahon ni ana, mabilin man ka. Mabilin din sa kalibutan. Pagkabilin nimo, bisan pa kung saan nimo hangad-hangad ya, mo kuan ba ka, dili gina siya. Dayon ang wala na di kay paglaom mga kaigsuonan ni ana ni gayuna. Ang isipon nga daotan, mga kaigsuonan, magpadayon ang uban katong namatay, panalit namatay kung higayon na, ang katong mga daotan nga wala napil sa pagdala nga to sa langit, nga wala nagtuon ni Ginoong Kristo, kung wala sa
magpabilin sila sa 1,000 pod ka tuig or 1,000 years, sobra pa sa pila ka tuig dito sa gitawag nato og lubong. Why dili na gid niya, dili na siya makapanay adtong higayuna. Mabasa nato sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 4 ngadto sa 5 mga kaigsunan. O kini nagaingon, ug niya nakita ko ang mga trono o ang mga naglingkod niini, gihatagan sila gahom sa paghukom. Nakita ko usab ang mga kalam ni adtong gipamunggutan sa pagsanyaw nila sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus ug tungod sa pulong sa Dios. Wala silang yusimba sa manap ni sa iyang larawan, ni napatikan ang ilang abtang ug kamot sa timaan sa mananap. Mabanaw sila og naghari uban kang Kristo sulod sa 1,000 ka tuig. Sa 5, wala mabanaw ang ubang mga patay hangtod gamiagi ang 1,000 o 1,000 ka tuig. Mao kini ang unang pagkabanhaw. So, mo na gingon sa kanta ba, alaot ang nakatulog pa kaysa imperno sila isuba. Muna mga kaigsunan, unya sa ikaduhang pagkabanhaw, dito sila magapanggupaw. Muna mga kaigsunan. Whereas, kung tanaan ko na ito, ibalik na ito sa 3, 5 man to, 3 o 4, ang mga balaan, labi ng katong giingon nga, dipaghimaraot, dipasipalahan, labi na nagwali, gilabay ang atok, kagulkol in taon. Ang uban ato, nagwali na po si pader, nagwali na po si pastor, nag-ana na po, dautan na nga po, daghan kayo na nag-negative, nangitabo, mga kaigsuunan. Ang nahitabo niya nga, dili mapil sa gitawag na to, rapture. So, at the close, mag-close na gani ang 1,000 ka tuig, kagikan sa 1,000 years nga, 2,000 years of millennium, ma-close na ganit na siya mga kaigsuunan. Dito na mo kaunsad mga kaigsuunan, mo descend na po dayon ang bagong yuta, bagong langit ngadto o ngadto sa yuta. Mabasa nato sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 21 bersikulo 1 ngadto sa 2. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit o bagong yuta. Nahanaw naman ang unang langit o ang unang yuta ingon man ang dagat. Nakita usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang siyudad, ang bagong Jerusalem nga gikan sa Dios nga sama sa kaslunong babae nga andam na pagsugat sa iyang pamanhunon.